Dali buta ko. Ikaw. Matangin din siya. Diyan. Bi oh. Ya betul itu pepino. Ah. Cah. Dili. Bi oh. Nak. No. Lapan su. Ah. Kung may tingtingog eh. No. Ngayon magkatong bakting nagukanan. No. No. Nay ni abot to. No. Boris pa ring Lucio. Oh, nas bukid ka puyo ni. Kasalaag sila diri sa kuwang kabukiran mga idol. Naado sila gamukbang sa Tumis Buntot. No. Diba? No. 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 Wala na, wala ba sa baso din? Wala ba? Wala sudan na ba? Alin na ba? Libre kaon na ito. Dali na! Ha? Ay, wa man tayo pang hinawan. Ay, sus, hinahinaw pa. Hinaw na kagabi. Yan na. Lapo kayo kung kamot. Sige lang. Ikan mo pa sa ko. Ikan sa. Ha? Alay dol. Wala ko ta dol. Kasalaag mas sila diri apil tan di budget. Oh. Kami ah. Ah.